kalsa sa katawhan, muhisgot ug mutuki sa mga isyu kabahin sa atong kinaiyakan, sa katawhang survivors ni Bagyong Sindong ug sa ilang kahimtang. Balsa sa katawhan, kauban sa kahanginan si Sister Maria Famita Sumugod MSM. Balsa sa katawhan, inyong mabati matag Domingo alas 11 hangtod alas 12 sa buntag. Balsa sa katawhan, hatod kaninyo sa bulig alang sa Mindanao sa pagpanguna sa Rural Missionaries of the Philippines ug Panday Bulig Disaster Response Center. Balsa sa katawhan. Maayong buntag, Iligan. Maayong buntag, Lanao. Ang oras karuntak na alas 11 in punto. Usan na po kilaing adlaw, makita mo nag-uban, sunod sa isa ka oras, o maghihiskot kabayan sa panghitabo sa atong katilingban. Maokin niyang inyong programa, matag Domingo alas 11 hantod sa alas 12 sa uto, diri sa inyong paboritong istasyon, RMN DXIC. Maokin niyang Balsa sa Katawhan. Maayong buntag pag-usab. Ako di ay si Jason, usa ka volunteer sa Balsa og RMP. Ako inyong makauban sa isa ka oras ni ining inyong programa og ani apod ang akong kauban. Ako si Eva, isa pod ka volunteer sa RMP og sa Balsa. Okay, Eva. Karon ikaduhang Domingo sa karong adlaw sa bulan sa Mayo, Mayo 13. Og karong adlaw, gina-celebrar nato ang espesyal nga adlaw sa atong mga inahan. Ina, nanay, mama, mommy, ome, nay, maskin unsa pa ang tawag nato sa ila, angay lang jud nga atong pasidunggan og tagaan nato og bili ang pag-alima og pagpangga sa atong mga inahan sa atua. Tinuod jud na Jason, dili matugkad ang mga sakripisyo og pag-antos sa atong mga inahan sugod pa sa kita gipanganak hangtod sa kita nandagko. Busa karong adlawa, angay lamang jud nga ihatag nato kini nga panahon sa ilaha ug atong ipakita atong pagpasalamat ug ang atong paghigugma kanila. Siguro kaubang Eva na ay mga pamilya karon nga nangato sa mall, sa plaza baka karon or nagpahangin sa mga kabaybayunan o sa pool para ilang iselebrar kining adlawa ang Mother's Day or siguro pud napoy uban mga anak nga nagprepare or gitagaan nila og regalo ilang mga mama karon. So ni ana mga paagi no, maskin sa ginagmay nga mga butang, maipakita nato sa ila kung unsa sila ka importante o giunsa nato sila paghigugma o unsa sila ka importante sa atoa. Busa sa tanan mga nanay dira sa atong mga suking tigpaminaw, Happy Mother's Day. Ikaw Eva, basig na kay gusto i-greet imong mama dina, i-greet na siya. Oh, greet na ako akong pinakagwapa og supportive na mama. Ma, Happy Mother's Day. I love you, Ma'am. Og sa mga tanang umi sa Mandulog, umi, inay, mama, mayong adlaw sa inyo. Happy Mother's Day. Manaka? So, ako na pod. Ako po di i-greet og Happy Mother's Day akong mama dela sa El Salvador, Miss Amis Oriental, si Mama Sonia de la Cruz, og kang Nanay Normina dela sa Purok 18 Mandulog nga among nahimong nanay sulod sa pipila ka adlaw ni adtong nag-conduct mig workshop training sa ilang lugar. Og i-greet po din ako og hi maayong adlaw dira kay Madam Rokaima, kay Aslia, kay Jamil, kay Bito sa Mandulog. Kumusta mo dira? Okay, igon ako makalimutan Jason, igit po na ako ang mga intern sa RMP, sina Kuya Exxon, sina Dempsey, sina Mehan, og si Marie Chris, pati itong matong mga kauban, si Jerica, og si Mimi. Ah, sige. Mao ka to, no? Ang oras karon alas 11:04. So, sa dili pa kita magpadayon sa bahin sa atong panaghisgutan, karong adlawa, ato sang i-recap, mga kauban, mga tigpaminaw, mga gala, kung unsa ang atong napag-istoryahan niya itong Abril 29. Tungod kay wala may kuryente niya itong Domingo, mga higala. So, kaubang Eva, grabe gayud ang pag-antos sa itong mga higala, no? Mga taga-Iligan niya itong niaging Domingo kay tibuok adlaw, hangtod na sa alas 9 sa gabi, jud wala kuryente. Tinuod yun na, kaubang Jason. Ang hurabad ka ito, kay na-lowbat kay imong cellphone, waka naka-charge. So, padayon kita mga higala, mga tigpaminaw, ni atong Abril 29, ang nahimo natong hisgutanan sa kahanginan mahitungod na sa Labor Day. Gituki nato kung unsa jud ang mga mulo sa atong mga kaubanang mamumuo, mga magsasaka, o ato pong nahisgutan ang mga problema kung anong padayon paghihapon ang pag-antos o ang pakigbisog nila para makabot ang ilang gipangayo sa gobyerno, ilang mga mulo. So, natuki usab nato ang mga kuan,
kung padayon paghihapon ang pagtaas sa ihap sa mga walay trabaho, mga underemployed, hilabi na gayon sa mga nakagraduate o college. Dira jud nato makita kung giunsa pagpahimulo sa mga adunahan o sa mga langyam, kaubang Eva, o sa ato mga tigpaminaw. Kung giunsa pagpahimulo sa mga adunahan o sa mga langyaw ang ato mga kababayang Pilipino. Usa ka ehemplo ni Ana sa pagpahimulos o pandaog-daog sa itong mga yanong mamumuo, mao ang dili paghatag sa ilang sakto nga suhulan o ang dili paghatag sa ilang mga benepisyo o pribilehiyo. Tinood ka na, so, ba, Jason? So, paminawon ba nga, maugid kini nahitabo sa atong nasud karon. Pero unsa pa man ang mahimo sa itong mga katawhan, di ba? Hilabi na gayud ka itong mga no read, no write. Maglisod pa lang gani og maglisod man gani og sulod ning mga college graduates unsa na lang katong wala jud nakatungtong og high school or elementary. Maong dira jud nato makita nga maskin unsa ka ubos sa suhulan, unsa ka bugat o unsa ka delikado sa ilang trabaho, mapugos na lamang jud sa pagsulod ang atong mga higalang mga mamumuo. Kaya kung dili sila mangitag trabaho, kung di sila mukayod, unsa man ang ilang ipakaon sa ilang pamilya, unsa man ilang maipa eskwela sa ilang mga anak, tama ba? Tinuod na, kauban Jason. So maug kato no ang naisgutan nato nitong Abril 29, Domingo kato. Ug unta mga higala mga tigpaminaw na kamoy nakatunan sa atong mga gihisgutan atong niagi pa jud nga Domingo. So kanang kauban Jason, managhisgut kita kabayan sa isa ka lumad na leader nga gipatay tungod sa pagpanalipod sa ilang yutang tinugdan. Ug kabalo man ta nga para sa atong mga kaigsoonang lumad ang yuta kinabuhi. Tama gud. Makinang tinugdan sa ilang pagpakabuhi. Dinhi nila ginakuha ang ilang magikinahanglang butang susama na lamang sa pagkaon para sila mabuhi. Sugod silang pagkatao hangtod sa sila nagkamatngon ug nagkapamilya. Mao na kini ang nahimo saksi sa ilang pagpakabuhi sa dugay na nga katuigan. Sa lumabay nga mga panahon sa ilang malinawon nga pagpakabuhi sa ilang yuta kaubang Jason, niabot kining mga langyaw nga buot mo pahimulo sa ilang mabunangon o abunda nga kayutaan o buot kini sudlon para himuong ninahan. Sa mga dagko nga mga korporasyon, no? Mauna. Okay na sila. Sa pagsunod nga ng mga langway, din hinagsugod ang mga kagubot o mga bangid sa kinabuhi sa mga lumulupyo sa maong lugara. Apil na biari kaubang Jason ang Bukidnon. Hilabi na sa mga leader na ang maong tumong mao ang pagpanalipod sa ilang yutang tinubdan. So mao katuno kaubang Eva. So isa sa ehemplo ang mga leader nga hugot nga nakigbisog batok sa mga dagkong korporasyon nga gusto mag-operate sa ilang kayutaan, mao kini si Kapitan Jimmy Liguyon. So si Kapitan Jimmy Liguyon mao kini siya ay leader lumad sa Dao, San Fernando, Bukidnon. Usa lamang kini siya ka maisog og nagpakabada nga leader nga nagpanalipod sa iyang gingsakupan. Si Kapitan Jimmy hugot gayud ang iyang pagsupak sa pagsulod sa mga dagkong kumpanya sa mina sa ilang lugar nga buot mag-operate og magpahimulos sa ilang kayutaan. Kay tuod man gituuhan nga nay daghan minerales sa ilang dapit sa ilang kayutaan, mga tigpaminaw. Ug sumala pa sa giingon sa akong kauban nga si Eva, ang yuta mao ilang kinabuhi. Dira nila ginakuha ilang pagkaon ug uban pang mga gikinahanglan nila. Ug tuod man yuta pud ang maong hinungdan sa pagkamatay ni Kapitan Jimmy. So subo kayo paminawon mga tigpaminaw. Padayon kita ni adtong Marso 5 sa kasamtangan tuig, si Kapitan Jimmy gipatay tungod kay wala kini mo pirma sa San Fernando Tribal Datus Association o ang ginatawag nila nga San Matrida. So ang San Matrida mao ang grupo sa lumad sa Bukidnon nga gigawaran o kuan pa dek kini napani sa proseso sa gobyerno nga gitaganda kuno sila og Certificate of Ancestral Domain Title nga managiya og 52,000 ka hektarya sa kayutaan sa maong probinsya. So dako jud ay no ka kuan ka ubang Eva mga tigpaminaw. Apan unsa man jud ay ang naa aning San Matrida, unsay naa ani? So kini nga asosasyon no ang San Matrida usa kini ka multi-purpose cooperative nga gipanguluhan ni retired military official Herman Chris D. Estrella. So isa din kini siya ka military. Tumong sa maong asosasyon ang paghimo og mga aktibidades nga mahitungod sa pagmina. Ug gani man
buot sa maong asosasyon ang pagtugot o pag-alaw sa mga dagkong kumpanya sa mina nga musulod og mag-operate sa ilang lugar nga maoy hugot. Hugot gyud nga ginasukwahian ni Kapitan Jimmy. So, kaubang Eva? Para sa pagpalalo mo niya sa atong isgutanan, karon nga adlaw mga higala, na kami giinvitar nga bisita para sa atong atong makahinabin hitungod sa atong isyo karon. Mga sitwasyon sa atong isulumad, kabahin sa ilang pagpanalipod sa ilang yutang tinugdan o hilabinagayod ang kaso sa pagpatay sa Osaka leader sa lumad sa Daos, San Fernando, Bukidnon, sulod sa iyang panimalay ni adtong Marso 5. Kung si Kinsa Mangani ang atong makahinabi sa isa ka oras, ato siyang ilailahon sa atong pagbalik. Busa, pabiling dihapon ka mo dira sa inyong mga radyo, pakusga nato kung pagpakabana ka mo sa atong isyo karon ug atong tukion ang atong hisgutanan kabahin sa isa ka leader sa Bukidnon nagipatay. So atong interview ho na nasa gawas si sir, okay pa ba kadira sir? So unya na interview ho nato siya. Pagbalik nato ni Jason, so okay ni ang programa Basa sa Katauhan. Balsa sa Katauhan, muhisgot ug motuki sa mga isyu kabahin sa atong kinaiyakan. Sa katawang survivors ni Bagyong Sindong ug sa ilang kahimtang. Balsa sa Katauhan, kauban sa kahanginan si Sister Maria Famita Sumugod MSM. Balsa sa Katauhan.
Inyong mabati matag Domingo alas 11 hangtod alas 12 sa buntag. Balsa sa Katawhan, hatod kaninyo sa Bulig alang sa Mindanao sa pagpanguna sa Rural Missionaries of the Philippines ug Panday Bulig Disaster Response Center. Balsa sa Katawhan. Mayong pagpanood sa tanan, kinausab ang Balsa sa Katawhan ng oras nato alas 11:14. Subay sa akong giingon kaganina, kauban na nato karon sa kahanginan ng usa ka representante sa Katribo Party List na si Roger Plana, sir. Mayong buntag, kaubang iba. Mayong buntag po sa tanan na minaw ng maong programa. Happy Mother's Day, tanan mga kinikanan na nag-celebrate karon adlaw. Ako di ay to gikan sa Katribo Party List, representante o usa ka membro po sa Kalumba isip nagpagtinabangay. Diya sa mga gimwaton labi na ning problema ni Kapitan Jimmy. Mahimuntag sa tanan. So, nadungog og may nabi sa atong katawhan, sir, ang pagkamatay ni Kapitan Jimmy Ligoyon dito sa Dao San Fernando sa iyang balay. Kinsa man gyud ni si Kapitan Jimmy Ligoyon, sir? Si Kapitan Jimmy Ligoyon kaubang iba, usa siya kalumad na manubong tikisalog o usa ka leader sa kasilo isip under sa Kalumbay organisasyon din sa Northern Mindanao. Usa siya hugot nga misupak o nakibatok sa pagpangawkaw sa bahandin sa kinaihan di sa ilang teritoryo. Muna hinungdan nga siya gipatay. So, dandugod nga to mga kauban, no, nga si Kapitan Jimmy Ligoyon kay isa sa misupak na ipadayon ang pagmina dito sa ilang lugar. So, unsa man nga paagi o kinsa man ang responsable sa maong krimen sa pagpatay ni Kapitan Jimmy? Kaubang iba, si Kapitan Jimmy, dugay ra nga panahon niya siya gipugos nga papirmahon sa kasabutan sa San Matrida aron musulod ang mina sa ilang lugar. O tungod sa baruganan ni Kapitan o pag-amping niini sa kinaiyahan o pagpanalipon niini alang sa umaabot nga henerasyon para sa sumusunod sa mga kabataan, siya hukos ganon nga mipugong niin. Hinungdan niya ipatay siya ni atong Marso 5 ni Aldi Salosat. Mismo diya sa atubangan sa iyang mga pamilya, diya siya gipatay. So, grabe kayo ang pagpatay kay Kapitan Jimmy sa sulod yun sa yahang balay yun. Dayon, si Kapitan Jimmy sa atong nadunggan mga higala kay siya yun ang supak o dugay na siya gipugos sa pagpirma sa San Matrida dito sa ilahang lugar. So, kumusta man ang kahintang sa iyong pamilya sa paglabay sa duha ka bulan nga siya gipatay? Diba, duha na to ka bulan, kaubang Roger? Oo, kaubang Eva. Diligyod lalim o basa-basa ang sitwasyon niya nitabo. Unang-una, pagkamatay pa lamang, isugdan na sa pagbahad nga kung magtingog sila o niya mudangop sa bisag-asa ngayon siya para pagpakitabang. Patyon sila muna hinungdan gani sa paglubong pa lamang sila sa iyang bana ni Sharon o sa iyang pamilya. Wala na gyud siya kauban. Ang hinungdan niya ang nahitabo, milayas na lang gyud, luoy kaayo gyud ang nahitabo sa pamilya. O gani sa kasamtangan karon, nakikuban siya sa mga katawan usab nga giapil pagpanharas ni Aldi Salosad. Diin nga naghimo usab sila gampuhan diya sa Malaybalay, diya sa Rinsal aron iduso o ipaabot nga kataga kustisya ang kamatayo ni Jimmy. Ilabi na nga matabangang gyud sa maong lugar, no? Gani na nakapahigayon man gani og dialog sa maong lugar ni atong higayon na diya mismo sa kampuhan. So naayod ang pagbahad sa pamilya ni Kapitan Jimmy og kami mismo nakasaksi sa kampuhan dito sa Bukidnon. Kaubang Roger, kanang ang pag-usad sa kaso, kumusta man? Ang tinuod yun, tungod sa paningkamot o pagsuporta sa mga organisasyon, labi na sa Katribo, sa Kalumbay, uban pang mga organisasyon pagtinabangay para sa sitwasyon ini, nakapaabot na ta sa mga ahensya, labi na sa human rights, nakapaabot na ta sa atong ipaadangat po niya to sa ahensya sa NCIP, isip kanamang yun ang giingon nga manalipod sa katawang lumad, pero hantod ka ron, wala pa man gihapon nasulbad ni mong problema padayon pagihapon nagpabilin diya sa
malay-balay diya sa kampuhan ang pamilya ni Jimmy uban sa mga tao nga nagtabang kaniya ug nagsuporta din gyud niya sipod. Lagi among nadungog nga naadhapon sila sa kampuhan. Mga pila gani ka pamilya ang nasa kampuhan karon kaubang Roger? Mga 19 sila kabuok niya, 84 ka individual ka ang naasa kampuhan karon. Ah, sa pagsubo na manining kasuha, among nabalitaan nga ang asawa ni Jimmy nga si Sharon nakighimamat sa mga opisyales sa Commission on Human Rights ug katupod imong giingon kaganina ug sa National Commission on Indigenous People dito sa kauluhan nga hugot usab ang pagsuporta sa pagkabot sa hustisya sa kamatayon ni Kapitan Jimmy. So kumusta man ang pag-adto sa asawa ni Kapitan? Tinuod ka na kasamang iba kanang niadtong 22 o 21 sa maunang sa Abril nangadto sila sa kauluhan aron ipaabot ang mga problema gani halos tananahin sa nga gusto nga makatabang kanang gusto nga makasuporta no gani nakapadangat ta dito sa DLLG dito sa national o halos tanan nato ginaduolan pati ang mga simbahan ginaduolan aron lang matabangan ini nga problema o hinuon nakita nato nga nakaserve na gyud ang waran karon pero sa kantangan karon wala pa gyud na natagi gusto siya pa man pud nadakpi ang maong kriminal. Nindot nga paminawon nga napoy nagsuporta sa ato ang kauban nga kauban nga ni biktima dito sa Bukidnon o kana lang pod subo lang pud paminawon nga hangtod karon imbis na release ng warrant of arrest wala di hapon nadakpan si Salusad. So kaubang Roger, unsa man ang mga kasagaran nga human rights violation ang nagatagamtaman sa atong mga igsoong luma dito sa Bukidnon? Sa mga iba, tungod lagi sa pagsulod sa mga korporasyon, ilabi na karon ang San Cristo Mining, muabot ni o 3,000 kahektarya ang naakaron o gani kung atong tanawon. Nagsugod naman kini pero gipagamay-gamay tag 20 hektarya pero na side man ta nga kini maumang gyud nga kompanya daghang gyud ang nasinati sa katawang lumad ang dapita nga human rights violation gani ka side man ta nga kini naay pamaagi aron lang limpyuhan ang lugar aron walay mo babag mo na hinungdan sa kamatayon ni Kapitan Jimmy na aman ang pagpanhadlok pagpambahad ug naa gyud ang nakita naman nato nga pagpatay gyud sa tao nga amubabag kay mao laging gingon nila kalambuang kuno. So unsa man maning San Cristo Mining kauban? Usa kini ka kompanya nga gikan sa langyang lugar gikan sa laing nasod diin mosulod para kakawon ang yutang ancestral ang mga bahandi niini naa sa katawhang lumad og lisod pod kini kun masugod labi na kay dako kayo ni kaubang iba. Mangganing 3,000 hektaryas kung maguba ni dili lang tingali ang katawang lumad apektado nini kung dili ang katawang Pilipino. So grabe juday ang kanang mining dira sa Bukidnon kung ato ang butong nahunaon kaubang Roger. So tungod sa mga panghitabo anong mga aktibidades dira sa Bukidnon, buot pa ba sa mga lumad nga mabalik sa ilang yutang tinubdan? Considering na nagalantaw o naglatagaw di hapon ang mga paramilitaryo dito sa ilang lugar? Kana mang gyud, dapat nga mabalik ang katawang lumad, ilabi na ang mga pamilya karon nga naa sa evacuation kay siyempre ang tinubdan sa panginabuhi sa katawang lumad naga naamang gyud sa yutang kabili nila. Siyempre, dili lang sa panginabuhi kundili ang tinubdan sa kultura na agyod sa yutang teritoryo. Yung umanggaling nga gipakamatyan sa katawang lumad aron dipinsa nini kay kung mawala ni manaw po ang kaliwatan sa katawang lumad alilabi na ang iyang panginabuhian. Kung ayon pa ang yuta kinabuhi, di ba kaubang Roger? Oh, kadinood ka na kaubang iba. So, katong mga except sa San Cristo, sa paman nga mga korporasyon ang buot musulod o magmina sa maong lugar? Kana pa man ato nakita, gawa sa ubang lugar di sa Malaybalay, kay daghan mang gyud na. Pero ang siyempre, ang atong nakita karon nga nagsugod na, kana man sa
kanak paman sa San Fernando na ay laing pod nga nagsugod diri dapit sa ipasukong. Pero kanipa ang klaro gyud nga nakita nato San Fernando tungod kay nakita na nato nga naa namang gyud naa na yang mga aksyon ug nakita nato nga naa na kompleto na kunuhay kanang San Madrid dag kompleto kini para kuno panalipdan ang teritoryo. Pero kung atong tanahon kini ug panalipod paghatag og lugar sa mga langyaw arong kusulod diha kay ang baruganan mong gud sa katawang lumad dili ihatag dili gubon ang iyang teritoryo kay para man sa sumusunod. Pero ang nahitabo ihatag inoon sa langyaw. So katong mga korporasyon nga imuhanggi storya kaubang Roger kay maginagmay man na or mabinag ko naka-operate na ba jud kining mga korporasyon dito sa lugar sa Bukidnon? Naanang ang uban nga nagsugod na pero kanang lagi pakita nga small mining kuno. Pero sa atong pagpanukiduki para dili halata kayo nga large mining ang misulod, gibahin-bahin kini sa tagbahinti ka hektaryas aron ipaangkon kuno nga kini ang mga lumad ang gusto mo pusulod ni mong mina. Pero sa man tanga kini maura gyud nga musulod ang San Cristo diang dapita. Ibahimahin lang ni para dili kayo makita sa katawhan ilabi na sa tanan nga nagsupak sa large mining. Balinti ka hektarya ka obang Roger, kung buot na taong nahunaon, dako na kayo ng kayutaan o dako na kayo ng yuta nga magamit sa atong mga kaubang lumad na pwede nila puyan o pagkakitaan. Tinood ka na kasamang iba tungod kay kung na imong tanahon, grabe yun na kadako ka ng 13 milliliters. Grabe ang epekto ana, grabe ang mga lumad nga mawala diha kung masulod na ng San Cristo kanang makultivate ang nagsugod naman yun pag-explore ng mao nga company. Pero mo lagi ang among giingon samtang may kinabuhi pang katawhan noon, padayon kini nagadepensa tungod kay sa side man tanga kung mawala ni nga kayutaan, siyempre mawala na po ng katawhan noon. Padayon dihapon sa pagdepensa ang atong mga kaigsuon ng lumad. Karon kay bang Roger, unsa man ang himong lakang sa local or national na gobyerno bahin ni ining kasuha? Tungod sa atong paningkamot, mula ang giingon nga gikan sa local hantod sa national nga pagpursige aron kataga ni Justicia, naamay mga lihok. Pero atong makita lagi nga hinay og hantod karon pag nakita nato nga nadakpan si Aldi Salosad. Mao na nga padayon ta nagapaabot og kani atong kalihukan usab karon sa katribo usa ni kapaagi aron padayon nga itandog og pagpaabot sa gobyerno nga lihukong gyud ni hantud nga dili madahantud nga madakpang gyud si Salosad. Sa ilang pagpakigbisog, so mao ni nakasabot jud ang atong mga kaubang lumad nga kanang wala sila nagpakabuta og bungol mga igsuon nga mo depensa jud sila sa atong kinaiyahan kay kabaluman jud sila sa epekto ani, especially na bag-o ra nagsendong, di ba kaubang Roger? Tinuod ka na kay kun atong tan-aon ang kayutaan sa katawang lumad mo naman lang nagpabilin sa naapa ang kinaiyahan, naapa ang kakahoyan o naapa wapa ka, naapa ang katubigan. So kun atong tan-aon ang gikan sa ubos, kun atong tan-aon ang Cagayan, ang Iliga, naamang yun sa Kabukiran, nagigikan ang katubigan. O sa among report lagi kun ang kahimtang namong katawang lumad ang last nga gi-target karon kini nga among mga teritoryo o gani minagyud ang pinaka taas nga kuhaon di sa among teritoryo kay sa inata kaubang iba nga daghan minerales sa among mga teritoryo o daghan gikaibgan sa mga langyaw. Unang hinungdan nga kini paningkamot nila nga kuhaon ni mo nang daghan mga gimbaton, daghan ng mga himuon niya aron lang malingla ang katawang lumad. Pero unsaon man kun mawala ang lumad nga kinabuhi naman ni kadaghan na ang mga giingon nga kalampo ang kaubang ima gikan pa sa Kang Marcos na amang panamin laging kang kurin apod ang plantasyon hantud karon daghan mga programa nga gikuan sa katawang lumad. Pero hantud karon maumaor ang gihapon ang kahimtang sa lumad ug grabe pa ang kalisod na ang tinugdan sa tubig kanang suga pod para sa electric gikan sa tanaw nato wala may suga ang lumad, no? Daghan nga mapanglingla sa katawang lumad na kuno kalambuan kini para sa lumad. Pero ang mga pagtanaw, pagdimulis ni Samo o kamatayon ni o dangatan sumabot ng panahon. O kinipod, dili lang ang katawang lumad ang apektado ni ini. Kung atong nasairan ang sindong, siyempre din malilong sa ato, gikan ni sa Kabukiran nga
pagbaha gikan sa amo. Samot na kun mahurot na gyud ning among kayutaan, labaw na sa tanan kun mainingon. Nadungog na to mga kasaba, mga tigpaminaw ang side sa kuan kung sino itabo dito sa Bukidnon. So, salamat ka ubang Roger or basin na pa kay gustong i-greet or gusto nimo ihatag ng mensahe sa atong mga kauban. Maulagi to, kaubang iba kanang mapadayon ng gyud ang katawhang lumanalipod og dili kinahimulag sa katawhang Pilipino tungod kay among gipanalipdan mo maning yuta mga kinabuhi o mga mga ita para sa tanan alang sa mga Pilipino nga nagmahal sa atong nasod. Salamat ka bang Roger sa paggahin sa imong oras aron mahatag og dugang impormasyon ug kalina sa atong tigpaminaw kabahin sa kaso ni Kapitan Jimmy Liguyon dito sa Bukidnon. Og kami mubalik kita sunod sa mubo na mensahe og kini ang programa sa Balsa sa Katawhan. Alam niyo ba, dito sa Lanao, matatagpuan ang isa sa pinakamalaking pinagkukunan ng enerhiya sa buong Mindanao? Subalit, nakakatamasa ang Mindanao ng matinding krisis sa enerhiya. Maraming naaapektuhan at naaabalang gawain dahil sa rotating brownouts na tumatagal ng mahigit 2 hanggang 3 oras kada araw. Brownout? Ang aircon? Brownout? Walang tubig? Brownout? Ay dumiyad of man so light! Nagpapahiwatig ba ito na kailangan ng maipatupad ang Electric Power Industry and Reform Act o IPIRA? Ito ay ipinasa noong 2001 na nagsasaad ng pagpapapribado ng ilang hydropower plant dito sa Mindanao. Ito ba ang solusyon sa madalas na brownout? Tunay ba itong magsiservisyo sa sambayanan o baka sa ilang kapitalista lamang? Malamang tataas na lalo ang singil sa kuryente at patuloy pa rin tayong maghihirap. Kumilos tayo at pag-aralan ang mga pulisiya upang magkaroon ng wastong distribusyon ng enerhiya. At sa ating gobyerno, paalala lang po, huwag yun namang ipasa inyong responsibilidad sa taong bayan. Makikinabang bayan, tutol ng ilan wakas sa
Balsa sa katawhan, muhisgot ug motuki sa mga isyu kabahin sa atong kinaiyakan. Sa katawhang survivors ni Bagyong Sindong ug sa ilang kahimtang. Balsa sa katawhan, kauban sa kahanginan si Sister Maria Famita Sumugod MSM. Balsa sa katawhan, inyong mabati matag Domingo alas 11 hangtod alas 12 sa buntag. Balsa sa katawhan, hatod kaninyo sa bulig alang sa Mindanao sa pagpanguna sa Rural Missionaries of the Philippines o Panday Bulig Disaster Response Center. Balsa sa katawhan. Mayong udto Iligan, ani ana sa bako. So kaganina no, na interview sa akong kauban nga si Eva, si kaubang Roger. So, mayong udto sa tanan, unsa nakapaniudto na ba mo diyan na? Hello. Nakapaniudto na ba mga taga Iligan? Unsa man, ay mo pagpaghutom, ay mo pagpapasmo kay lisod ng panahon karon. So, kaganina na interview sa atong kauban nga si Kuang Eva, si kaubang Roger. So, didto no na dungga nato kung unsa jud ang kuang pagkigbisog sa atong mga igsuong luma dito sa Bukidnon. Unsa ang mga ilang ipaglaban o sa ilang mga mulo sa gobyerno. So, before ta mo proceed no, na lang ko i-insert, i-greet na ko si Madam Sara o Madam Corazon de la Sagawas. Busy ka sila, nangapis sila, maskin udtong dako. So, ingit kaayos sa kapigyapon. So, karon no, kauban Japon ako si kaubang Roger, kay napog ko yung mga ipangutana niya. So, Madam, naunsa na ni. So, Roger, okay pa ba ka din na? Okay pa, kabang Diyos. Sige. Kuan, no? Nakoy pangutan na, unsa man, kuan, kana, unsa may mo mga mensahe or atong mga, kuan din na, unsa man atong panawagan or atong gusto ipagawas ng mga mensahe sa atong katawhan, sa atong gobyerno. Malakit na aning issue sa pagkamatay ni Kapitan Jimmy. Kabang Jason, ato kung atong tanahon, gikan sa kang Gloria, daghan naman napatay nga leader sa katawang lumad. Ubay, good point. At ikapito na, ikawalo naman ni si Jimmy. Tungod lang sa pagpanalipod sa iyang yutang asistral o pagpanalipod sa katawang Pilipino diin. Kung maguba man god, balay ko na ako, kung maguba man yun yung yutang asistral, daghan na piktaran, dili lang ang katawang lumad. Kung atong tanawon ang bantay layan ni Gloria o bantay bayanihan, o plan bayanihan, ni Pinoy o Oplan Bantaylaya ni Gloria. Ang Oplan Bantaylaya ni Gloria na klaro man kaayo nga kanang pinugsanay nga ipasulod yod ang mga company, mga langya mo na hinungdan nga paspas ang pagpamatay gani kun atong tanaw pila kapinlibo sa tibuok sa Pilipinas ang namatay o ang katawhang lumad yo atong tanaw aduna sa 7 nga namatay gani sa 2009 na say na namatay nga mga leader lumad ilabi na sa Albi Binungkasan si Kato sa Esperanza o gani sunod-sunod ang pagpatay sa 2010 napod no kana ang atong tanahon una sa 2008 gituko ni Gloria dito sa Davao ang IDF kun Investment Defense Force no buot pasabot tipinsahan ang mga investor nga naa sa atong nasod no kanang mga langyaw so ang gobyerno porsigido siya nga modipinsa sa mga investor kay kono kalambuan no, si atong nasod kana daw bang Jason no unya na ang mga interes sa national mao na ang national international security plan no ang nga plano gikan sa national nga kana sa side sa katawang lumad gituyo na pagbahin-bahino ng katawang lumad gitukod ng nagkanilain nga mga task force kang tanga no na sa katawang lumad niya kuno
kining katawang lumad mo ay manalipod sa yutang asistral, no? Mm-hmm. Kung atong tanaw na ang sang lakawan sa Agusan Sur, na ang bulip sa Agusan Norte, o kung atong tanaw ang karong bag-o na ang nipar sa San Fernando nga kanatawag niyo Indigenous People Army ko, no? Mitumaw na panahon nga karon namatay na si Jimmy. Kung kini nga kahimtang sa panahon pa ni Gloria, nagpakita na nga kini nga kalambuan kamatayo yung giyon, no? Mm-hmm. Kamatayon sa katawhang sa lumad. Kuhi, no? Sa gituuhan sa uban nga ko ang kalambuan. Tungod na kaubang Jason, tungod kay sa gigon ko nagikan pa sa kang Marcos hangtod karon wala man giyon na putol, no? Wala giyon. Nakailain lang pangalan, nakailain nga uplan bantay, no? Pero maura gyapon na kang tabo. Kahit tabo, no? Ang naitabong kaubang Jason. Kung atong tanawon, misamot, no? Kung atong tanawon, misamot pagit, mm-hmm, kani. Anan alay kalainan sa kang Gloria nga uplan Bantay Laya o uplan Bayanihan kang Aquino karon. Kang Gloria, grabe good ka bangis, kaubang Jason. Taas-taas yun pa dahil yung pagkuhan. Pati yung yun ang musupak tungod kay gitawag Manila ni nga anti-insurgensya kung musupak sa kalambuan, no? Mm-hmm. Kanaman ang ilang giingon na tingali kung atong tanawon kung kalambuan bagin nga tinuon, yun ang supakon man, no? Oh, pero tama. Sa aktual na nakita sa katawang lumad, demolisyon eh. Hmm. Demolisyon o kamatayon eh. Tungod yung atong tanawon, pila ka hektarya, no? Kung atong tanawon lang sa teritoryo sa lumad, sa pinya lang, ang libu-libu ka hektarya nga kanima ang kalambuan niyang giingon. O atong tanawon, ang pamuwil, kana, kasi ka nang ginatanom, dili gyud pagkaon kaubang Jason. Pinya, tubo. Line. Kana, kung atong tanawon po kaning beniha ni Aquino, mamalagi ang makikinabangay ang katawhan alang sa mong kalambuan, no? Mm-hmm. Pag-organize diya sa katawhang lumad, magpuyo ang mamilitary diya sa komunidad, o paibawon ang katawhang lumad niya, kani kalambuan. Pero sumala sa tsong kasinatian, nag-away-away na lang ang katawang lumad, nagkamatay na lang uban, pero kung atong tanawon, maumaor ang manggihapon, no? Samot mm-hmm. pa ang kalisidahan sa katawang mm-hmm. lumad. Maong ang katawang lumad, tungod siyang kasinatian, tungod siyang nakita, kasay na gyud siya nga dili ni kalampuan, no? Kadautan. Kadautan gyud ni. Maong kung sa kadugay nga panahon niya pakigbisog sa katawang lumad hantod karon, ang katawang luma nakakatibok na gyud sa iyang hunahuna o sa iyang baruganan nga hugot na gyud nga supako ni nga kalambuan mm-hmm. tungod kay sa kadugay nga panahon mao ra man gihapon og nagsamot ang kalisdanan sa katawang luman mm-hmm. no gani nanay lumad nga dili na halos dili na makakaon og nahimo na siyang mamung panguma asa man kar magsingad daw lang kapin sa gatos maghapon diha o kapagod sa kainit. Ang nakapait lang po dana kaubang Roger, no, kay imbis ang mga lumad na luag nga kayo taan mo na lang sila may kuan walay kaon-kaon gig kagutom ano man na siya man lagi tinuod man ang kalambuan lagi gingon sa gobyerno mo man kuno nang kalambuan nga wa na gig kaon sa katawang lumad gyud kana na ano bisag kinsa kinay mo tan-aw ang katawhang lumad grabe na gyud mm-hmm. gos pagani na pay kaning gyud ang bugat-bugat sa isyu sa katawhang lumad kaning walay pag walay pagrespeto sa iyang katungod diha sa iyang mm-hmm. teritoryo wala ay pagila, no, gani ilhun lang nga ikaw lumad ka inlo lang nga ikaw nga leader under ka sa LGO under ka sa kapitan o under ka sa mayor, no, kana ang pagila. Kung natong tanawon ang katawang lumad, wala pang gobyerno na ana. Mm-hmm. No? Naana sila ni Moyo o nagpagabuhi diya sa sa teritoryo sa katawang lumad. O gani, naapamanggiyod ang, kung natong tanawon, naagiyod ang kamahigugmaon sa katawang lumad diya sa iyang pagdumala, no? Naapa ang paghinatagay o naapa ang gawas nun, no? Diya sa iyang teritoryo. Pero sa pag-abot lagi ni yung kalambuan niya programa, diha na nabahay ng katawang lumad, diha na ang katawang lumad naglison, o diha na po nawala ang iyang tradisyon nga paghigugmaay o paghinatagay diha sa matag usa ka ubang Jason. Mm-hmm. O gilabi na gayud nga na pagsulod aning kuanda ko no, kalambuan, na daot ang ilang kuan, ilang resources, ang ilang kayutaan. Tama ba? Tinood ka ubang Jason, mm-hmm. dili lang resources ang mm-hmm. ang nadaot sa katawang lumad, kundi lapili ang kultura, mm-hmm. no?
kung atong tanaon sa kasaysayan ang kultura sa katawhang lumad na aman ang pag-ilan ni niya bitaw sa yutang kabilin kanang yutang kabilin dili na kinahanglan litituluhan tungod kay para sa lumad ang yutang kabilin ibilin na nasa sumusunod dili ang kunon sa katawo kay walay tao nagbuhat sa yuta no kung dili gihatag lang ni magbabaya mo na ang pag-ilan sa katawhang lumad ang yutang kabilin ibilin na kinahanglan nga paymuslan sa sumusunod no? Ang nahitabo kay gitudloan sa gobyerno nga ang kunon ang katawhang ang kunon ang yuta sa katawhang lumad aron ibahin-bahinon siya aron ang tuyo man gud ning kaubang Jason nga kun individual ang yutang kabilin sa katawhang lumad sa inra kay sudlon sa mga langyaw corporation no kana mao na ang barugan ang gud sa katawhang lumad dili ni tituluhan kay yutang kabilin ni dili mi managiya siya kun dili alang ni sa kadaghanan alang ni sa tanan kana kun pero sa baruganan sa katawhang lumad dili gyud niya gusto nga mawala ang iyang tradisyon no dapat man kung ang atong gobyerno sincero pa siyang mutabang sa mga Pilipino palambuon unta ang nasugdan na daan sa katawhang lumad no kadtong kinaiya nga kadtong makikatawhan o makinasudno no ang panghunahuna sa katawhang lumad nga kini nga mga yuta kini nga mga bahandi dili lang para sa lumad kun dili para ni sa katawhan maong ang panawagan sa katawhang lumad alang sa mga Pilipino no sa mga Pilipino nga nagmahal sa iyang nasod suportahan ang pagkibisog sa katawhang lumad no? Kay dili lang katawhang lumad ang apektara ni ini sumala sa atong kasinatian sa bagyong Sindong grabe gyud no? To ubay-ubay gyud ang nangako nato ang gigikanan sa o tinubdan sa tubig na amang gyud sa teritoryo sa katawhang lumad no ilabi na karon kun imaining ni samot pa gyud no samot pa gyud ang mahitabo usa kayaga-yaga para sa among pagtan-aw nga sige ga porsige ang gobyerno pagtanom og kakahuyan samtang sige ga pangguba pan-approve no asa may maayo kanang mutanom og kanang kahoy nga naanadaan no mao na ang usa kayaga-yaga para sa amo no ang katawhang lumad usa ang panawagan magigiusa ang katawhang Pilipino kanang mga Pilipino nga tinud ang lantaw sa iyang nasod og nagmahal sa iyang nasod kay kun atong tanawon ang mina pipila ra gud ang mabilin sa ato ihakot ni sa langyaw o dili ni kita makabinipisyo. Ikaduha, ang mabilin lang sa ato kaning kalamidad, no? Kamatayon ang kapaingnan nato. Kita ang mag-antos. Kita ang mag-antos. Manhugot ta ang mga kikiusa. Mutanaw ta ni atong kahintang o kasinatian nato sa kalamidad niya miabot sa atong nasod. So, maukatunod na dungog nato si Kaubang Roger. So, dapat yun kitang tanin makikiusa. Dapat yun nato kapugnan kining pag-operate sa mga minahan, sa mga legal loggers din sa atong kabukiran kay dili ra man kay ang mga lumad ang mag-antos. Kita man tanan o nakita ninyo tong kuan epekto sa Sendong, 'di ba? Mga taga-Iligan ubay-ubay gud pud sa Cagayan ug sa Misamis Oriental, ubay-ubay gud pud ang mga nangamatay adto. So, mao ka tong hagit ni Kaubang Roger nga dapat makigiusa kita, magkapit bisig ta nga muliho kita. Og kuan no, Kaubang Roger, basig na pa kay gusto pasalamatan. Sige. Una-una, salamat sa among istasyon. Salamat sa inyo, Kaubang Jason. Kaubang Eva, sa tanan nga naminaw. Salamat, no? Maulagi nga, mulihok na ta, no? Kaya dili pa ulahi ang panahon. Naapay na nga bilin nga para panalipdan, no? Para sa sumusunod. No? Kami, mga tigulang, mga matay ang sumusunod itong mga anak. Muna itong mga sa anak. Kaya yung sana kayo may tabo sa umabot kung magpakabuta bungulta. Kana lang o may notus na na. Sige, salamat Kaubang Roger. So, mga tigpaminaw no, sa dili pa kami mobiya sa kahanginan para sa among pangkinatibukan na pagpasalamat. Akong gipanawagan akong kauban nga si Eva na sa gawas para usab sa iyang mga mensahe o pagtibuok sa among nahisgutan karong adlawa. So, mubalik lamang kami no, ang oras, alas, kuan na, alas 11:50 na. So, siguro, mabalik kami, no? Dira lang kamo, ayaw ninyo gibalhin ninyo mga radyo. Ug mao kini ang inyong programa, Balsa sa Katawhan. Salamat. Alam nyo ba, dito sa Lanao,
matatagpuan ang isa sa pinakamalaking pinagkukunan ng enerhiya sa buong Mindanao? Subalit, nakakatamasa ang Mindanao ng matinding krisis sa enerhiya. Maraming naaapektuhan at naaabalang gawain dahil sa rotating brownouts na tumatagal ng mahigit 2 hanggang 3 oras kada araw. Brownout? Ang aircon? Brownout? Walang tubig? Brownout? Ay do, miyedob man sa light! Nagpapahiwatig ba ito na kailangan ng maipatupad ang Electric Power Industry and Reform Act o IPIRA? Ito ay ipinasa noong 2001 na nagsasaad ng pagpapapribado ng ilang hydropower plant dito sa Mindanao. Ito ba ang solusyon sa madalas na brownout? Tunay ba itong magseserbisyo sa sambayanan o baka sa ilang kapitalista lamang? Malamang tataas na lalo ang singil sa kuryente at patuloy pa rin tayong maghihirap. Kumilos tayo at pag-aralan ang mga pulisiya upang magkaroon ng wastong distribusyon ng enerhiya. At sa ating gobyerno, paalala lang po, huwag yun namang ipasa inyong responsibilidad sa taong bayan. Maayong udto, Iligan. Balik na po't kami. Kaubang Eva. Kumusta man imong pagkuan sa gawas? Mayod hapon, kaubang Jason. So, kaganina, no, nadungog yun na to ang kuan, panawagan, o ang hagit ni kaubang Roger, no, nga usa ka representante sa Katribo Party List. So, unsa makatong iyang gipanawagan kaganina, kitang tanan, makigbisog yun kita, maghiusa kita, nga panalipdan natong kinaiyahan. Dili lamang kay para sa mga lumad, kundi para sa kinatibukan, para sa ato mga, especially diri sa Mindanao, no, nga, kita diri na lahi matang island, tapos ingon sila nga, grabe daw ko natong resources diri, so dapat nato kanapanalipdan. Dili lang para karon, kundi para sa mga sunod na henerasyon. Para sa anak, sa anak, sa inyong mga anak, anak. Sige. So, kaganina, no, naisgutan dyan nato, kining katupong kaso ni Kapitan Jimmy Liguyon, no, nga hantud karon jud di ay padayon gyapon ang pagkigbisog sa iyang asawa nga makabot or dili lang magani iyang mga iyang asawa, no, kundi ang katugyong lumulupyo sa ilang dapit, ilang mga kasilinganan dito, ilang katribo nga makabot gayud ang ilang giangkon or I mean gusto kabuton nga hustisya kini pagkamatay ni Jimmy Liguyon, although na identify na daw kung kinsa ang nagpatay. And kuan, napukoy nabasan ng article nga gi-admit yun daw kuno niya, dili lang nato i-mention, no, kay wala ta sa authority ana, gi-admit niya sa usa ka radio station dito sa ilang province nga iya gyud ako nung gipatay. So bugat ka pud ka na nga ebidensya, di ba, kaubang Eva, mga tigpaminaw. So kani siya, no, ang ako lang yung gi nang hinaot lang jud ko nga paspas gyud ang pag-usad aning kaso ni Jimmy Liguyon kay kuan lisod pud, no, nga usa ka tawo nga ligon og hugot ang iyang pagpanalipod sa iyang kuan, sa iyang yutang kabilin sa ilang lugar or sa iyang yutang kabilin nga ingon ana lang kadaling apat yun og ang nakasakit pagiday ani kaubang Eva kay sa sulod sa ilang balagi gipatay kini si Kapitan Jimmy. So kana, no, murag sakit kayo ba, sakit kayo kuan paminaw nga sulod sa imong balay patyon ka unya wala makagihimo nga daotan kundi lang pagpanalipod sa imong kuan sa pangkinatibukan nga benepisyo or kuan, di ba, tama ba, tinuod na kaubang Jason. So maskin kita nahimong saksi, di ba, kaubang Jason, tama, sa paghimo og kampuhan last month nagato mi dito, nakita gyud namo ang sitwasyon sa mga pila ba to sila kapag 19 families, no, nga nagkampuhan dyan sa gawa sa kuan sa provincial capital, capital sa Malabalay or sa Bukidnon. On. Paghimo kampuhan sa atbang sa provincial capital sa Bukidnon, kaubang Jason, ug nadungog nato na sa Malabay na duha ka pinabulan, wala pa gyapon hatagan og hustisya si padayon pa gyapon ang pagkigbisog ni Sharon ug sa ilang mga kasilinganan nga makabot ang hustisya. Oh, wala pa natag hustisya si Kapitan Jimmy Liguyon ug giunsa pagkibisog ug pagpanalipod sa atong mga kaigsuunang lumad sa ilang yutang tinubdan ngadto sa mga langyaw nga buot magtukod og korporasyon sa pagmina sa ilang lugar. So kini kaubang Jason, kini ilang pagpakigbisog ug pagpanalipod mao kini ang pasabot na dili buta ug bungol
ang atong mga kaigsuunang lumad, di ba? Tama. So, ilang pagpakigbisog, nakita nila nga unsay pwedeng epekto ni aning mga aktibidade sa kuan, pagnina. So mao ka to, no, nadunggan po na to kaganina, no? Balik-balik ko na po na ako, no, ang panawagan ni Kaubang Roger nga dapat kita makigbisog, dapat kita makigiusa nga panalipdan kiniatong resources diri sa Mindanao. Dili na tutugutan ang mga dagkong kumpanya nga gubaon o pahimusla ng atong mga kabukiran, mga kasubaan o atong mga resources. So, sakit ka, yun, no? So, okay, mga higala. Nahumanag yun ang isa kauras nga atong panag-uban-uban sa kahanginan. Saan man jud ni, no? Gusto pa unta ko ma-extend, pero 1 hour man jud ta din, eh. So, hinaot unta, no, mga kaigsuunan, mga kahigalaan, mga taga-iligan. Nasuportaan po na to, okay, ang pagkuan sa to ang kinaiyahan, okay, kay para sa sunod na mga henerasyon, sa mga anak, nato, tapos sila'y makuan. Tapos sila'y makita nga langgam. Sa mga kahoy din ha, sa mga kabukiran. O ginaod dyan po doon tanga na, kamoy nakatunan, kanya itong discussion karon, no? Tapos, ugunta ka na, padayon dyan kita, padayon kita nga makigbisog. Dapat panalipdan dyan nato itong kinaiyahan. So, pasalamat diya ako sa itong bisita karon si Kaubang Roger, kay Madam Sarah, kay Madam Corazon, sa inyo din ang sagawa, sa taga RMN, salamat kaayo. O hangtod, or kung anday, si Kuya Vinel, o nagtanaw. Lagi, si Kuya Vinel. Hi, Kuya Vinel. Igreat ko Jason. Hi, Kuya Vinel. Hangtod sa sunod Domingo, no, pabilin Japon ka nga magpaminaw ni ining inyong programa, nga gahisgot o gatuki sa bahing hisgotanan sa problem, lain-laing problema sa ato ang katilingban. Dinhi sa inyong paborito nga istasyon, RMN DXIC. Matag Domingo, alas 11, hangtod alas 12. Ako si Jason. Ako si Eva. Maokin niya ang inyong programa, Balsa sa Katawahan. Dagan salamat.
agapagtanggol ng bayan. Bansa sa Katawan, inyong mabati matag Domingo alas 11 hangtod alas 12 sa buntag. Balsa sa Katawan, hatod kaninyo sa Bulig Alang sa Mindanao sa pagpanguna sa Rural Missionaries of the Philippines o Panday Bulig Disaster Response Center. Balsa sa Katawan. Congratulations to DXIC 711 RMN Iligan for being the number one AM radio station in Iligan City. Number one! Number one! Based on the latest Nielsen radio survey for 2011. Number one! Number one! Number one! With the biggest audience share, 95.9%. Number one! DXIC 711, RMN Iligan. Tunay na kasama ng mga Iliganons. Number one! Number one! Number one! Tunay na number one! Number one! Tunay na tatak! RMN, radyo mo, nationwide. Swimming tayo! Bakasyon na! Itatak mo na! Hot at wet summer man, pinagsama, buong bansa, tatak RMN na! DXIC 711. Itatak mo sa bahay mo. RMN, RMN ang radyo mo. Woo-wee! Itatak mo sa sasakyan mo. Yeehaw! RMN ang radyo mo. Itatak mo sa opisina mo. RMN, RMN ang radyo mo. Woo-wee! Itatak mo sa radyo mo. DXIC 711. One more time. DXIC 711. Sa radyo mo. RMN. Parokya ni Edgar para sa Tanduay. Summer.